RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mukining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City ang ato matatampo nagdasangan nga Vena. Asa naman ka si Mark? Kulpaan man ko eh. First time mi nga magkita mi kay LDR man mi. Unya, pero meron mi mag-video call kay naman siya sa Dubai. Pero karon nga niya na siya din sa Pinas. O magkita na kimirong adlawa. Gikulbaan ko. Vina, Oh. Mark? ikaw gilagi. Bisag nagtalikod ka pero klaro kayong ikaw. Finally, mahikap na gid ikaw bagakos. Kumusta? Okay na. Ang akong pasalubong. Halakan. Sorry ha. Nahurot na lagi. Unsaon nga nahibaw na ka. Daghang kayong tao sa amo niya napagili ko yung mga anak. Okay rahan, uy. Nakasabot ko. Sorry, Kiran. Noon sa ni siya, uy. Okay na lagi. So, asa man taron? Unsa kay mayo kon musikin ta hotel. Ha? Sige na, para mas makaspend pataog oras at tunduha ba? Mark, Han. Sorry, dili ko pwede ron. Nako, importanteng buhaton, good. Mao ba? Oh, Han. Sorry, ha. Sunod na lang. Mangita na sa tagkakanaan din, aron maka-dinner na ta. Ngano nga man ka musugot? Basi nun yung pang one night stand ra ko niya. Mausag yun na, dili na ko masabta nimo. Sa kadagag pwede nimong patulan, no? Anak yun kas tao nga minyo. Day, buwag na sila. Oo, nasa ni mga anak, pero nagbuwag sila sa maayong kabubuton. O sa pasad, na naman sila inyang asawa. Pero, kay lisod man ka ng butang, ha? Na-anticipate naman ka ni mo tanang posibleng mahitabo. Siyempre, day, uy. Ako nagipangandaman nga kining among relasyon karon. Dili gini siya sayon. Og nahibaw ko, nga daghan pa may pagsuway nga maagian. Well, good luck ni mo, anak friend. Unsa? Mularga na kagbalik? Dali agot. Nahibaw bitaw kang nga usara ka buwan ng akong bakasyon din sa Pinas. Onya, kano sa makamular ka? Ugma na dayon. Ha? Onya, wala kami ngawa niya, ngawa na siya. Gimingaw, pero dili kaayo. Dili pa masud kayo ko emotionally attached sa niya, God. O, hinuon. Onya, unsa man? Magpaabot sa kaniglang tuig? Hanag, God. Laing duha ka tuig ni sad kay tagduha ka tuig man iyang kontrata. Okay ra na, uy. Dali raman sa tandagan sa panahon. Mao, God. Ana, I miss you. I miss you too.
Finally, after 2 years, nauli na sad ka. Huwag na ko'y good news nimo. Unsa man? Anhin ako for good. Di na ko mulargag balik. Tinuod? O, Vina. Kung mao, dili na ta malayo sa usag-usa? O, Vina. Ha? Mag-ipon na ta? O, Vina. O kung okay ra nimo, aniti po na to ang mga anak nako. Unsa? Okay ra nimo? Sige, way problema. Salamatan. Diretsod ako sa kong kwarto pa. Oh, di na ka manihapon? Dili ra pa. Busog pa man ko. Oh, ikaw, si G. Basta usag ko. Diretso ako sa kong kwarto. Oh, Sige lang. Pasagdi lang sa sala. Kasabot ako nga nung ingon anak sila. oh, pasensya na kayo ha, Vina. Sorry yung kayo. Way kaso. Taas masagog pasensya. Swerte yung kayo ko nimo. Mahal lang giti ka. Maong kaya na ko ang tuson tanan para nimo. Vina. Nagluto kog mga paborito sa bata. Tawagan na sila. Oh, sige, malipay gito sila. Ako sila pagkanahugon. Kumusta, Marie? CJ, lamian na mo sa akong luto? Lami pagkaluto. How about you, CJ? Nakagusto ka? Oh, naminasad. Maayo hinuon nga nakagusto mo. Kung maon na ang lamian din mo sa akong luto, di mas maayo. Mas maganahan ako muluto para ninyo kada adlaw. Nalipay ko nga, murag okay ang buot sa mga anak nako. Daan pa ko. Need lang yun sila og more time para lang muhumok ang pagbati nako. Nalipay sa kay ko para ninyohan. Wa pag ko mo mabdos, Vina? Wa pagid Marka. Negative man. Patsikap yata. Ha? I'm sorry. Pero dili ka makakonceive og baby, Mrs. Oon sa dok? Dili ko makahatag ni mong anak. Shh! Ayaw paghilak. Okay raman ako, good. Namasagot mga anak. Pero imo sila mga anak. Dili sila ako. Vina, please. Ayaw na i-stress ang imong kaugalingon, anak. Sige ta na, mamawaliw na ta. Ipagawas ang akong mga anak!
Mark, Han, kinsa ron? Ako ang asawahan. Pa, dili mo kuyog ni Mama, pa. Ani lang mininyo ni Tita Vina, please. Kasi pangir ako din eh. Di ko mo ba niya? Ipagawa sila kung dili mo gusto magpadayon itong iskandalo ni Ned! An, Mark, ipagawasan ako mga anak! bukasan na anak ko siya. Muuban ko nimo. Huwag kay katungod nga ipalayo ako mga anak nako! Wa na ko sila ipalayo nimo. Kabubuto nila nga di mo ba nimo? Ha? Giunsa ninyo pag-brainwash ang ako mga anak, ha? Ikaw, labi na ka! Bisan kanus awa ko gisulti sa imong mga anak nga makadaot nimo. Og dili ko na batasan. Sige, kung magmagahi yun mo, ipaagi tali sa legal nga proseso. Mark. Marie, CJ, mahimo bang masayod ganung dili mo gusto mo uban ni mama ninyo? Dili ko ganahan, tita. Kay sukad lang nga nagbuwag sila ni Papa. Anya na amin niya. Iyaraman ming pasagdan. Sahay ka ni, dili mi makakaon. Kidugay kayo siyang uli. Lahi ra nimo. Tinhi, inatiman kaayo minimo. Para kanig ikaw may tinuod na mong mama. Marie, Pinanang gisulti ni Marie, tita. Mong ano lang mininyo ni Papa. Alam yatag niya, please. Mga anak, ay magkabala ka. Buhaton ako ang tanan nga anira mo na mo. I must be crazy now. Maybe I dream too much. But when I think of you, I long to feel your touch. imposible man tuod nga makasal ming duha ni Mark tungod kay kasado man siya sa iyang unang asawa. Pero dako kayo akong kalipay. Tungod kay niya nako na feel ang pamilya nga akong pangandoy, kauban ng iyang mga anak. Og nalipay sad ko nga bisan og dili ko kaanak, pero na ang mga anak ni Mark nga mo'y nagpa-feel nako sa tanang emotions sa usa ka inahan. Binhin na lang kutob, dagang salamat, RMN.